mayong balita alang sa atong kaluwasan. Kanindot sa pagbasa sa Ebanghelyo karon, one of the most beautiful passages that we can find in the gospel, no? Apan sab dili lalim ug dili sayon ang paghatag ug pagpakahulugan niini diha sa konkreto nga pagpuyo nato nga tawhanon, pagpuyo nato nini nga tong kinabuhi nga kalibutanon. Okay lang, no? Ang paghigugma sa Dios sa tanan, it was a covenant established long time ago sa atong nadungog nga gibasa sa unang pagbasa sa sulat sa basahon sa Deuteronomio. Nagpahinumdom si Moises, ang Ginoo mismo mao'y niingon nga kamo ang pinili kong katawhan, kamo himuon kong balaanon kong katawhan kung magtuman kamo sa akong mga sugo, no? O buhaton ninyo kini diha sa inyong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang Ginoo mismo mao'y namulong niini sa pag-ingon. Apan sukad pa sa sinugdan hangtod karon, ang tao ambot lang, no? It is just not so easy to put it into concrete, no? We love to see God as a champion of truth and righteousness. We love, no, to see God in His divinity, in His holiness. Pero I do not know, no, sa tawhanon nga mga panglantaw, arang kalisod, no, dili lalim ang paghatag o pagpakahulugan niini, especially matod pa sa atong mga sahay ordinaryo o inadlaw-adlaw nga mga panultihon, kung atong kaugalingon maoy mismo nakataya, no? Kung atong mga minahal sa kinabuhi mao ang apektado, ato mismong kaugalingon, ato mismong kaugmaon maoy anaa diha, no? Okay. Pero matud pa kung atong baraha, atong kaugalingon maoy anaa diha, no? The gospel passage is so beautiful yet so difficult to put it into concrete sa atong pag-apply, because our inner core as human beings sometimes refuses to believe, and sometimes we refuse, especially if the pain, the hurt that is being created from within is so deep, a wound, no? Nga alang sa uban o sa hayang uban mo ingon pa, dadon ko gayud kini sa kamatayon, no? Lubngan ka kagyud og kawayan diha sa akong tugkaran, no? It's okay, no? To err is human, but to forgive is divine. Dili mahimo sa tao sa iyang kaugalingong kusog, apan walay imposible sa Ginoo. We are asked dili lamang pagbuhat og maayo ngadto sa tanan nga mga maayo kanato, unsa may makuha sa tao kun buhatan lang nato og maayo alang niadtong mga tao nga nagbuhat kanato og maayo. Unsa may labaw pa nga nahimo nato ni ana, no? Wala na, no? Apan kun himuon nato ang usahay lisod, usahay nagunahuna kitang imposible, nan ang Dios ra ang nasayod unsa iyang ikabalos kanato. In the end, ultimately, our calling isip mga binunyagan, isip mga sumusunod ni Kristo, nga magmahingpit kita ingon nga ang atong amahan nga tuwa sa langit hingpit, no? Dili man lalim, dili man sayon, apan walay imposible. Dunay atong giila mga santos, mga santa sa Dios, o mga martiris nga naghatag kanato og mga panig-ingnan, nag-una kanato diha sa mga lakang sa kinabuhi sa kasantos. Kung kini gihatag sa Ginoo nga gasa alang kanila, nan makalaom kita, makapaabot kita nga sa atong pagpaningkamot ug pagpaninguha ato sang madawat.
ang tanan ngayon ang giandam alang sa tagsa-tagsa kanato hinaot paunta.